Hello. Good morning. Good morning mga lodi. Malimpyo tag sayo diri sa Abukayan mga lodi. Kay dang sagbot. Salin mga sagbot sa San Juan. Mga salin sa San Juan mga lodi. Hello. Pamilin na sa mga nangaligo diri mga lods. Ya. Kita may dool sa Abukayan di. Ay. Kita la pwede sunod. Ako misis oh. Ako misis mga lod. Ay ilabay diri. Ano siya ilabay kay dauban na ni. Yan. Mat. As imat oh. Kaos imat og kuan. Mat, kaos mat. Kaos imat og pang kuan. Pang Plaza CR. Mo ni among pang Plaza CR mga lods. You know. Dagat. Manghinlo sa mis palibot diri. Eh. Dagang isagbot. Salin sa San Juan. Ay nako. Mga salin sa San Juan mga lods. Akong bata mga lods oh. Nagkaos og pang plus para pang Plaza CR mga lods. Hello, good morning. Pandai, das pandai. Das pandai, das pandai. Ha? Dalo, das pandai. Pwede das pandai.
Nagdaw konde konde. Uy. Daw bukan na. Ikaw ito ako pa dito. Good morning, Idol Aquarius Mix Vlog. Idol din nga. Ding Simple Living, good morning. Ding Simple Living. Underwater Life. Pa-jacket naman po. May jacket ka na, Lods. Underwater Life. Aquarius next vlog. Bigyan din kita ng jacket. Yan. Okay. May jacket ka na. Good morning, host. Support dan dating dikit po. The Teacher Adventure. Bigyan din kita ng jacket. Teacher. No. Limpis ang tiwas. Tapos puro ya. Oy. Puro ba?
Puspuro may bilin sa umi ni sulod din puspuro ha. Eh. Di ka may nagdaan na, wala kayo kakabaw. Di wala ka buksulod. Matay ka. Ginel! Ginel! Pagdating paspuro eh! Hoy! Ginel paspuro! Ah! Hoy! Dali! Init na kayo. Init na. Puspuro paghuwat nya way gala. Kuan ba? Ah, budong Puspuro oy, puspuro. Klaro ni mo eh. puro yung paghuwat yung waday dala. Bungo lagi ni akong anak eh. Bungo kayo. Bungo kayo. Ha? Daghang kayong sagbot mga lods. Salin sa San Juan. Yeah. Kami may dool sa balay diri. Kami na itig sunod. Voluntary hinlo. Voluntary hinlo mga lods.